Ginaimbestiga na sa Davao City Police Office ang nakit-ang fireworks display sa Davao City sa pagsulod sa bagong tuig, luyo sa gipatubang firecracker ban sa syudad. Atong saro ng detalye nini sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, doon na gayon nagmasinupakon sa firecracker ordinance sa Davao City. Human nasaksihan kaganihang kadlawon ang fireworks display sa syudad. Hinuon ang kapulisan parayon pang ginaila kung kinsa man ang nagpasiugda sa maong fireworks display. Bisan pa maniini ang Davao City Police Office ug Southern Philippines Medical Center, walay natala nga injuries nga dunay kalabutan sa pagpaboto sa syudad sa pagsugat sa bag-ong tuig. Maupay pagsulod sa bagong tuig 2025 sa Davao City. Nakurat ang mga residenteng nakasaksi sa fireworks display alas 12:40 sa kadlawon sa pagsugat sa bagong tuig. Sumala sa uploader, nanukad siya sa pagkuha og video duol sa tulay sa Barangay Matina, Playa, dihang nasaksihan nila ang maong fireworks display nga milungtad matud pa og ana sa minuto. Sa inisyal nga pagpanubay sa Davao City Police, sa Bangkal area matud pa nahitabo ang fireworks display. Sobra dekada na nga bawal ang bisan unsang klase sa paboto sa syudad, subay sa firecracker ban ordinance. Sa karon, parayon pa ang ginahimong investigasyon sa Tolomo Police Station aron masuta kung si kinsa ang nagpasiugda sa maong fireworks display aron mapasakahan og tukmang kaso. Bisa niini, malampusong nakabot sa Davao City Safety and Security Cluster ang target nga zero incidents. Diin walay natalang fireworks-related accidents, walay casualties reported gikan sa stray bullets, o walay indiscriminate firing sa pagsaulog sa Pasko, labi na sa month-long celebration sa Pasko Fiesta 2024 o pagsugat sa bagong tuig sa Davao City. Busa, gideklara kini sa Davao City Police Office nga generally peaceful. From November 28 up to January 1st, sir, no? Walay mga na-reported incidents sa ato ang mga stations. Samtang gikumpirma sab ni Dr. Ricardo Audan, ang Medical Center Chief sa Southern Philippines Medical Center, nga zero casualties nga dunay kalabutan sa firecrackers ang natala nga gidala sa SPMC sa bag-ong tuig. Hinoon, pipila ka oras una magbag-ong tuig sa gunson ang ilusad nga operasyon sa police stations kontra Lantaka o Boga. Gikan December 16 hangtod January 1, miabot sa suma total 132 ang nakumpiskang lantaka gikan sa mga batanon. Mga minors use kasagaran sa ang mga nagamit o mga lantaka mo na ginawa ginato mga ginikanan, sir, kaya basin karon na pag gihapoy magpaboto og mga lantaka, sir, no, kung pwede sila na lang mismo mo confiscate sa mga lantaka silang mga anak, sir. Dunasay usa ka natalang illegal discharge of firearm apan parayong ginapangita ang suspect og nakatakdang pasakaan na og kaso. Sara, gipanganti sa kapulisan nga ilhon gayod kung kinsa man ang nagpasiugda sa fireworks display sa Davao City kaganihang kadlawon aron nga mapasakaan og kaso. Samtang sa laing bahin, Sara, nakita karon sa Davao City Overland Transport Terminal ug atong sutaon no ang kahimtang karon sa ihap sa mga pasahero sanglit gilauman no ang pagdagsa na kay lagi dunay trabaho og klase ugma. Gilauman sa management nga kadto na lang dunay connecting trips ang manakayan sa terminal sanglit kadtong muuli sa Davao City mismo mamahimo naman silang munaog sa mga bus stop nga duol kung asa sila nga lugar nagpuyo dinhi sa syudad. Luyo nga holiday karon padayong gihapon ang striktong monitoring sa law enforcement agencies ingon man sa likod management aron masiguro nga dunay sakto mga bus nga mobiyahe sa gilauman no nga pag-abot-abot sa mga pasahero. Apan sa karon na ato na matikdan, Sara, nga dili kayo ingana kadaghan ang mga pasahero. Samtang ugma dunay opisina sa gobyerno sanglit wala na holiday ingon man klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.